Grabon no? Ano ba? Di katinggan. Grabon kayo. Singita ko sa mo ha. Dito ko. Dali ko. Ngantuk ko lang ng mira. Nagkabaliwas bagay hindi mo. Nakakay sa dali. Jiboy mo gipagina dai gibutingo ko. Ngayon na rin mo nga asali kami friend. Garap juga. Burit-burit. Tingog. Mga kao. Mga. Bukan ba? Pinanggas gini kanan. Tambay na sa. Pinangga tayo kay ipakaon mo gyapon ta. Balag di kita magamit pero magamit man tawo sahay. So, Pwede na pa rin yung gamit. sana man. So, siya nga gano, mauto siya. So, ay muntay siyang tanan na no. Another day, another life, another blessing. Ano karon? Karon na udto mga ganya. Tambay sa udto na day. Unsa ra sa day? Aton sina, hapit na alas 12. Ting pangaon na sa jo. Wa man may racket. Mao na mong mabuhat diri sa balay tambay sa niya. Gahapon anak ko no nga og mazumbi ko mo kuskenan. Nalimot ko dito bomb drive. So, mga karon plano mi nga jogging mi. Nya kay lubat pa man akong cellphone. Ako sana siya i-charge. Unya hapon makita tan niya jogging na mo. Hoy. Uban ka? Uban ka? Sino ba? Kuha, doon yan ito ba? May mikmik ba? Sino may friend? Di ang gusto yung Artig mo. Tsaka, bahala ka deh. Sorry ka ba? Ha? Sorry ta, Bert? Bert? Sorry ta? Sod ko ya. Sorry ta ba? Sorry ta? Uli na kayo. Bye-bye. Sama na, lain na mo na mahila kayo. Mahila na gud. Lang gak kita mga gabi sa guwa tayo trabaho. Petan tag juice. Mother! Lakaw ka ramadi. Ay raka. May naon. Ikay manghugas plato paglungag. Oy, wala bukas yung. Lah. Kaya ko mga guy. Kay yayawan na po dito tag surang-surang adto ko dito kay para wayaw-yaw. Tatay. Ako alam daan mo biya. Dala tatay ay. Dala tatay oh. Ngay diri tatay be. Tatay. Dali tatay, diri tatay. Wala diri tatay be. Tatay. Be, tatay be tatay. Be tatay. Tatay. Tatay mo na ay. Tatay mo na ali. Hindi makabatig na ako. Ayaw kay batig na ako. Pas pasila ka do kay dini atong motor do. Kinawat re do. Kau teh illegal kan nih, karnap nih, illegal karnap. Kau aja motor nap. Nom. Aja, gak usah lagi plaster ang motor gani ha. Tara, balik para di ka masakpan. Kutsara sabi. Bawa na daan. Kami dua tig logit my friend, ikamu dua tig saka. Sundang, dalam sundang Denox. Yan udah gagagit kita lisud. Lagi sih buka. Kita mau di lagi ngayang. Kita gayang-gayang. Ini lang kak, og di madaan ha og. Naog di daing ha. Nama Spiderman si Muluyo. Oh ya tahun sa ano. Nah, ngerabon kayo. Sudutun lupa saya butong. Lah. Bahin ang mga kuwan. Ngaon na. Mga nasa ubos. Hinahin na sa igbo, naglisod pa. Hinay ka. Tigunon. Loh. Nagawa naglubi ka. Hindi na tumahiya po eh. Oh. Search and rescue operation ba? Oh. Kaya may bully lagi na friend. Lagi na lagi dapat to. Diri ba diri? Nalagi dia lagi. Pila ka buk? Dagan to, dagan.
Wala to. Nagkano, sakto na shoot sir. Oh. Kanang sulo. Gaga. Ikaw ni. Kanina no kamay. Ngayon si tingin lang mo sugon. Ikaw ay bata-bata. Ah, ito. Dua. Kadua. Adili. Daging ka So, ari lang tao, balik ka diri ba? Ayaw. Ay ka po tinisan jogging sa tao, gope kontra ba? Oh, ana na lang. Try na doon na try. Dito Gusto ko do yung kay tinisan. wala no kay malangkat ang kapanit na do. Ha? Sakto na nay. Dito yung tinisan. Kau na miligo no? Flappings ba? Di kon. Sisiran og lamaw. Diyan. Teh. Oh. Nah, tutuan kan. Dali dia, my friend. Tebakan ka sada. Ha? Banta na? Daging tanang ba? Workout. Wala pa ko rin balikonon ko yung sa inyo. Asa di ka na? Kuhaan carbon, kung gibili na akong kinumpra kay Teh. labray. Kutangas ta David, ang dagi kinumpra pa ko. Ay, otoy ka mapatay ko ano, otoy ka bayad, di otoy trabaho. Papamay kita. Dah. Sigo. Sigo no. Ano ba? Awa, dai. Ano? Lami pa kayo. Di pa maul ba no? Ayun na may friend eh. Bibda, lihat kayo. Lakaw ka diyo. Amo ko na sakon eh mga guys. Ha. Sprint ko na may sprint. Masababuto nga dito mong kauban. Sunod mong kauban mababuto nga dito. Kira ka ada. Ligon ka no, champion no. Sprint ta, sprint. Ge. 1, 2, 3, go! Busog kong dagan oh. Busog kong dagan oh. Ha? Buyay. Hindi ako maga. Ha? Sige. Jangan tabalik na para ka dua pa ta. Jangan tabalik para ka dua pa ta ba. Apo na. Dagit ya. Bagan ta. Di. Pa mami mga ga tambay mami. Fokus sa pagkatambay niya. Sideline may bagakuan. Basketballero. Tanaman. Magkuhan ni. Mag-basketballero lagi mi. Mana lang na. Na may kuhan dito. Na may basta ko may trabaho sa balay, kasi may bahat ng kada hapon. Grabe ya. Buhat nga Para di na po makatapos. Tama nga po na. Diba di ba namin nabadungon sa balay? muna badung. Oh, tama nga po. Thank you. Oh. Najan.
Jogging ginagmay ba? Lakaw din ako. Sige na naglakaw. Okay ra. At least nakapasingog. May bulungon dun ba? Lah, patay. Ayaw ha. Uy, baguro ko ng baka ng taon. Ayaw ha. Lala. Ay dagan na. Kedua deh dari boy. Nanti dia nunggu pagi boy. Likado indah na boy. Kuhan putol ng kurente dari mga gagay. Nagian sa kanang mixer gani ha. Agi ayo na si Biko. Stay. Word. Let's go, Mike. Ha? Oh, Piangi ko sa kalamag ko buhay mo. Pagbiyan ko sa ligay niya, manabi man na siyang kauban nga nadakang nay mamiang diri na balik. Bawa na daan. Oh. Ta. Oh? Dami ni. Ambition to. Pulak lang malakas. Igunay. Bersitiwok. Wala ko yaw. Bersitiwok. Murag kagoy. Atay yung bersitiwok ko. Lingunay. Pulaks. Bisik kami. Dua, ikaw magdua. Mo sa nang basite, Tildi. Boleh deh, largo deh. Huwag makadaog. Ya boy. Nanda deh. Apa kamu? Apa kamu ayo? Bu. Rastaman ang dakit. Hoy, Rastaman. Pangino, kocho. Ya boy. Rastaman ba? Wala to Rastaman ni Lancer? Oh, Rastaman ang dakit to. Tayo. Dungan na sa migkaon mga ga. Mura na mig managsuon tulo ni. So, ito sa tanang karong adlaw no. Ang dami sa tapuson kay mag-upload kami dito, balik ko niya. Kuan mo to siya kung wala mo gamit kay siyang balay, pangita mo paagi nga di kay mo makahasol o kundi magamit mo. So, mawala na siya. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe sa YouTube channel no. Hinaut ko na lingaw mo. That's all for today. Ganoy TV, Anoy out. Bye-bye. Bye-bye. Ano dun? Ay ba? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.